and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? May kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Jessa. Kay Jessa, nang regards ba to si Miguel ni mo? Naanasad ka na, Dayan. Sa mukhan ko kiko ang tawhan na, uy. Ay nga naman gid mo, uy. Kontra ka ninyong each other. Haambot ba? Bisag wala gibuhat na ko, no? Pero musurok akong dugo niya. Kalma lang. Kay basig ma-high blood ka, uy. Tuod di ay ba? Inig day off na to ba? Kuyugi ko ha. Upait kog cellphone. Wow, rich na sa akong friend, uy. Daghan naman ang bagong gawas nga model ron. Katong na kamera na gyud ba? May na lang, aron dili ta maihas. Sige. Mag-lunch. So, to, uy, kay gutom naman, uy. Sige. Halatay, naa si Miguel. Hi, Ann. Naanasad. Sigig patagad. Kung sa kada Jisa, patagkad taon. Ikaw na gira kong tagdon. Ni aramang punihay. Nung sa, ikaw inoon, patagad ka na ko. Sigars pa ka na ko. Excuse me? Ako mo regards ni mo? Ikaw ka inoon. Regards na ako. Murag na ikapang hambog. Hambogiro lang kang dako pero wakay ka pang hambog. Hindi sakita sa mong nulti ay. Ang ngayon sa mong pasakit ang sulti, oy. Huy, kalma lang kuno mo. Muragid mo, iring ikwiro ay dinis trabahuan. Miguel, pasensya na ka sa kong amiga, ha? Sige ha, una lang mini mo, bye! Makasapot. Kalma lang kuno, Daipi. Naunsa di ka? Makalagot manggod. Ako ba, wadyo ko makasabot ninyo ni Miguel ay kung nganong kontra gud kay mong duha. Murag maghilak ang adlaw kung dili mo magkalalis. Dili lang ko ganahan niya. Sa puton, gud kong. Narabay panultihon, nga the more you hate, the more you love ko, no? Love ko town. Luod lang. Na, di lang ta mag-una. Kay wag kita kahibawon sa'yo mahitabos unahan, day. Never gid hinuon, day. Hala, no. Abot langit ang ngiti nga naka-cellphone. Klaro kay excited kay ka. Siyempre, day, uy. Ako pag ginigitiguman sa kong sweldo nga, makapalit ko og cellphone. Excited ako insert na SIM card, abot sa bay. Nala, sige. Manya kayo man sa tuntuyo din, eh. Maglahi na lang tagpauli, ha. Salamat kay sa libre pa lunch ni mo, ha. Salamat sa case pag-uban ako rin, day, ha. Uy, kaso, uy, basta ikaw. Hatagin niya ko si mong number, ha. Sige. Nasave na ako ng mga contacts ng importante. Oh, uy, kasi may nag-text? Number man? Hi, pwede text mate. Kapag open akong SIM card, naali ni sa aga number. Kaya mo ako daan eh. Replyan na lang ako, be. Pwede raman. Kinsa di ay ni. Oh, ako di ay si John. Ikaw? Isulti ba ka na ako kung tinuon nga pangano? Nilang tingali, daghan na bang binuang ron?
Kay baw na ko. Ako sad, di ay si Stacy. Ha? Nakaka-textmate na dyan, angan? Oday, magawa na kasi mana. Ang naganahan lang ko niya kay consistent kaayo siya good. Hala no, duha pa gani kasi mana niya, moingon na kang consistent na kaayo. Oh, may kitingin naman na pinatawana kay nadaman dayon ka. Dayan. Basta be day ha, ayaw gid inton og kumpiyansa kay delikado na ang panahon ron, daghan ba yung binuang. Oday, salamat. Mas maayo nga magkita una mo ng tawhana o na kamusalig niya. Oh, para nimo flowers and chocolates. Ha? Di naman nagikan. Basta ang card. Ay, Jessa. Unta, mapasaylo na ko nimo. Og unta, dili na sa tamag-away. Peace, Miguel. Oy, kasweet ni Miguel. Apology accepted. La ka na ra? Unsa man di ay? Manhid ka o nagpakamanhid lang yun? Ngano lagi? O hindi mo makita nga dako og gusto si Miguel ni mo? Dayan. Una sa tanan, wa ko'y gusto niya. Ikaduha, bisan pa og peace na mi karon, wa gyapon ko'y gusto niya. Kinangayo man siyag sorry na ko, di okay na mi. I think deserve man sa siguro namang duha ang peace of mind, diba? Ay nako. Kadiga tragod. Unsa gid ay real score ninyo anang imong ka-textmate? Ang tinuon? Ganahan ko niya. Bisan nung wa pa mi magkita, pero gaan akong buot niya. Unya nga nung dili naman mo magkita. Hi, Jess. Oh, Coffee? para ako ni? Oh, giapila na nanti ka. Nakabantay mo ko nimo nga busy kay ka. So, naguna-una ko nga basin og ganahan kag coffee to keep you awake. Thank you, Nathan. Unsa? Nagduda ka nga si Nathan imong ka-textmate? Oleg kitay. Kabantay man ko niya nga magsige na siya pasiglat na ako. So kada ato nag-start na mag-text-text ani akong ka-textmate. Unya kay abi nagpasiplat, siya na dayon. Hala no? Unya di ba niingon masad ka nga dyan mo ingan sa imong ka-textmate? Nagduda masagot ko nga basin og lahi lang nga pangan iyang gigamit. Kay ako bitaw. Di man sa tinuod pangan ako kung gigamit. Ha? Aw unsa gudi ay uy. Aw aron mahilo na ka, mas may pagmakikita ka ng imong ka-textmate. Unyag mo sagot. Kayugan ka nimo. Hala no, kalain sad. Mag-third wheel ko ninyo. Ay, syempre, dili. Mulakaw lang gud ka kung maabot na siya. Sige, ikaw, quit. Sige, ingnan niya lang ko. Pwede ra. Sige. Asa man ta magkita. Replyan ako. Asa naman na imong ka-textmate? Uy! Naana daw siya. Aw, Oh,
Miguel? Jessa. An? Diya sa mo? Time Paragon, ikaw ba? Kuya ba mong sundan ko? Ha? Woy! Ako'y ipagkikitaan din eh. Kamo, anong niyamsan mo? Nasa ko'y pakikitaan din eh. Nagkupa na hinon akong adlaw da. Nasugod na sad mo, ana. Abi bala kong peace na mo. Tawagan na rin ako kung kakita, be. Pangutan-un akong asa ni siya. Kinsa man ang cellphone? Oh, Uy, ako maron. Oh, tepa. Oh. Ikaw mo, Stacy? ayaw kong ina. Nga ikaw sad si John. Oh, tepa. An, di ba ikaw may naghatag na kuan ni nga number? Ingo kay gagawin ni mo. Gituyo to na kog sulti nimo nga igagaw nako aron mo text kit ka. Malay ko pa nga wala mo nagpaila sa inyong tinuod nga mga pangan. Aw, di masayo sad unta ninyong nahibawan nga kamura di ay na. Sa ato pa, day. Giset up minimo. Giset up ta mo aron magka-okay mo. Pero feel na ko gitabangan na jukos kahigayunan nga mas magka-okay na kid mo. Unya kay niya naman kid mo ha. Biyaan lang una ta mo ha. Pag-istorya lang sa good mo diha. Okay? Ay, nako. Until now, di mo ko katuo nga ikaw rin akong katek. Tako si Gani. Tingali pa agi na ginis kahigayunan. Aron ma-okay itong buot sa usag-usa. Mo gyud sis. Pasensya na dahil ka na ko ha. Sa una, kung sukugan kay ko ni mo adto. May kaso, Miguel. Pasansya na sad kaayo ka na ako sa una kung daghan kong mga storya nga nabuhian, nga nakapasakit nimo. Okay, Ray. Di ba sa ko nga diligito ni mo tuyo nga pasakitan kong storya? Pero, Jess, seryoso. Unsa ka kung tinod-unan ako? Ha? Time Paragon? Nanguyab ka na ako? Kana kung way masuko. Okay ba ni mo? Let's see. Inibiro mo ang lahat na aking totoo mga titig mo. Human sa hapit o sa katuig nga pagpanguyab ni Miguel nako, ako dayon siyang gisugot. Og sawa magdugay, nagpakasalming duha. Karon, 20 years naming minyo og may tulo na sad ka mga anak. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN.